We are welcoming and encouraging everyone to sing with us as we praise and worship our Heavenly Father, who deserves all the praise and glory. Sing for joy. If we call to Him, He will answer us. If we run to Him, He will run to us. If we lift our hands, He will lift us up. Come now, praise His name, all you saints of God. Sing for joy. Oh, sing for joy to God, our strength. Oh, sing for joy to God, our strength, our strength. Draw near to Him. He is here with us. Give Him your love. He's in love with us. He will heal our hearts. He will cleanse our hands. If you rend our hearts, He will hear our name. Sing for joy. Oh, sing for joy to God our strength. Oh, sing, sing for joy to God. Yes, God, sing for joy. Oh, sing to God, our strength. Oh, sing for joy to God, our strength, our strength. If we call to Him, He will answer us. If we run to Him, He will run to us. If we lift our hands, He will lift us. Praise His name, all you saints of God. Oh, sing for joy. Oh, sing for joy to God our strength. Oh, sing for joy to God our strength. Sing for joy. Oh, sing for joy to God our strength. Come you here.
been with you. He's been missing you. We find strength to face the day. In your presence, all our fears are washed away. Every song we sing, and
every prayer we pray, we'll build you a throne made from the sound of praise. Come on, sing it, Jesus. Jesus, oh Jesus, we lift you up. Every eye can see your face, your power and grace. Behold you as you really are. Brighter than all the stars of heaven. Our worship is for you alone. We build you this throne of praise. You, O Lord, deserve the praises of the earth, and we worship you. A sacrifice you died, and glorify, and we worship you with every song, and every song we'll sing, and every prayer we pray, we'll build you a throne made from the sand. Sing it, Jesus. And Jesus, we lift you on our praises, so every eye can see your face, your power and grace. Behold to this round of praise. Oh Jesus, oh Jesus, we lift you up. build you this throne of praise.
Salamat mga kakusa. Nama din sila sekretong mga tingog sa. And I am grateful for the opportunity. Salamat sa Dios nga gyatagan tag kagayunan nga maka simba corporately nining takna labi na nining panahon sa atong pag-ila nining usa ka nindot nga event sa simbahan nga mao ang paghatag og pagtagad sa missions work. Tingali sa makadaghan inyong nabatian nga panahon sa missions Sunday or missions month or missions year, kanunay ang atong mga pagwali, ang atong mga emphasis, mga awit gikan sa mga praise and worship o gikan pa sa mga verses of scripture, kung tanaw nimo ang mga attire sa mga praise and worship team matag Domingo na kalinlain tungod kay kini naga-representar sa nakalinlain nga daghan nga mga katawhan. Ang atong mga flags dili lamang kini usa ka panapton colors apan nagrepresentar kini og daghan mga katawhan. Mga katawhan nga din nakaila sa Ginoo, mga katawhan nga din wa makaila sa Ginoo, mga katawhan nga din adunay tinguha nga makaila niyanang gamhanan nga din ang naas sa ibabaw. Ang uban dili sila motawag og Dios o Ginoo or whatever, ang ila lang inon ang anaa sa itaas. Apan mao kini ang pagpanlantaw nga niini nga kinabuhi dunay nagahom sa atong mga kinabuhi og sa atong kalibutan usab. Ang awit nagingon, send the light, dadon ta ang suga. Tagsa-tagsa ka nato nini nga dapit karon, niya nini karon nakaila nini nga kahayag, tungod kay dunay nagpadala, nagpasiga, nagdala niya nga siga, nga ikaw gako nakaila sa Ginoo. Tingali, ang Dios naggamit og mga tao nga din kahayag diha kanimo. Tingali, ang uban nakaila sila sa Ginoo tungod kay dunay mga tao nga nagwali. Mga tao nga din ang ilang mga kinabuhi nahimong kahayag diha sa ilang panimalay. Mao na nga ni ata din hikaron tungod kay dunay nagdala niana nga suga. Unsa na nga suga? Mao kana ang suga sa ebanghelyo. Ang awit nagaingon, may dako nga sugo nga nadunggan ta, dadon mo ang suga. There's a call comes ringing on the restless wave. Kining nagdako lagi ta diha sa simbahan sa Philippine Free Methodist Church, nga ang akong inahan, akong maginikanan, usa sa mga pioneer nga mga converts niining denomination. Sa dihang ang mga early missionaries nag-anhi sa Pilipinas tungod kay ilang nakita nga dito na nga dapit dunay nagtawag, dunay mga tao nga din nakakinahanglan sa ebanghelyo, nanganhi sila, ilang gidala ang ebanghelyo, nagmantala sila, ang ilang kinabuhi na himong suga og pinagi sila makinabuhi daghan usab ang nakakaplag niya na nakaangko niya na nga kahayag, nadunggan og dadon mo ang suga. Sa atong kapanahunan karon, lisod ang panahon. Apan sa gihapon ang ebanghelyo nagpadayon sa pagkuyanap ngadto sa wala makaila. Kaganiha si Pastora Edna, usa sa atong misyonaryo dito sa Hong Kong, Edna Bacos, Pastora Edna Bacos, usa sa atong gipadala in the early 90s. Mingon siya nako, one time, Bishop, tingali dili ko makahimo niya ng mahimong suga ngadto nining mga Filipino worker na nangadapit. Ang akong ingon kaniya, kung ang Dios nagtawag kanimo, himuon ka niyang suga og daghan pa ang mahayagan makakaplag sa Ginoo tungod sa inyong pagpamuhat. Sugod niya ito nga panahon, ang simbahan sa Free Methodist Church in the Philippines nagsugod sa pagpadala
og mga misyonaryo. Pero ang kanindot mao nga samtang kita nagpadala, samtang ang Free Methodist Church sa Pilipinas nag-anam kadako, bisan dinhin ini nga local church sa Butuan City Free Methodist Church, nag-anam kalapad ang iyang buluhaton gikan sa early 70s. Tungod kay dunay mga tao ngang ilang makinabuhi na himong kahayag, na himong suga sa mga tao nga din anaas kangit-ngit. Unsa ang ilang makinabuhi? In the early 70s, dunay samtang ang mga misyonaryo nagministeryo nini nga dapit, ilang gi-create ang usa ka gamay nga kapunungan, gamay nga grupo, gitawag nila og John Wesley Group. John Wesley Group, usa ka grupo sa mga membro nini nga simbahan, mga kalakinan, uban ang mga misyonaryo, og unya ila kining gihimo Bible study, nag-ampo nga ang Dios magapalapad nini nga buluhaton. Niyan ang John Wesley Group ako nakitaan nga samtang matag Sabado sila mag-meeting sa nakalain-lain nga mga dapit, ang uban kanila nangamatay na. Apan akong nakita nga din ang ilang pagbudlay, ang ilang pag-ampo, kini mikuyanap ngadto sa ban og nagdako ang buluhaton na tao ang gitawag og New Life Crusade. New Life Crusade mao katong krusada din sa Butuan in 1974. Nga dinhi pa magsimba ang Ochoa, Libertad, Maon, Ampayon, uban pang mga dapit dini. Pag-abot sa krusada sa 1974, dito nagsugod ang nagkalain-lain nga gitawag nilang satellite churches. Unya nag-anam kadako ang buluhaton. Gikan ni anang John Wesley Group nangamatay ng uban. Karon nagpabilin ang usa kanila si Engineer Florencio Silos. Salamat sa Ginoo niya nang panahon. Tingali dili nila makita, pero ingon, usa ka leader niya itong panahon. Samtang I was growing up, nagtubo ko. Diya sa Bible College, upan kang Pastor, uban kang Pastor James, uban pang Mr. Janti. Niya nang grupo, ang satellite churches, karon daghan na ang simbahan sa Butuan City. Nga no, tungod kay Jude, doon ay gamay ng mga grupo nga din nagahin og panahon alang sa pag-ampo, sa pagpasiga, sa pagdala na nga siga, suga, ngadto sa uban. 70s. In the early 80s, dinini nga grupo sab, doon ay gitawag og life group. Nga din nagahin og panahon sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. O niya pagkahuman, nagahin og panahon sa mga pag-ampo. Kini nga grupo nag-ingon nga ang atong Dios milagroso, there's nothing impossible with our God. Why impossible sa atong Ginoo? Nothing is too difficult. Ang resulta na ng grupo mao kanang CE building nga ang kini nga local church naka-raise og around 2 million pesos alang i-contribute sa paghimo niya ng building. Dalaygo ng Dios. Sa dihang nag-irog ang panahon, in the early 90s and early 2000, kini nga simbahan nagahin o mga pag-ampo. Watch night service, intercessory prayer, all night prayer, Saturday prayer. One time ako nakita si Pastor James sa panahon sa Sabado. Kanunay mag-aninine nga dapit kay donay prayer, dawn prayer. Daghan ka ni ato ang mutambong. Daghan ka ni ato ang mag-ampo. Usay din nato makita ang ipikto ni Niapan. Ako nakita ang mga kaigsonan as we observe very carefully. Ang movement sa Ginoo dili nato masabtan. From that prayer, dawn prayer, nagigamhan, dunay panahon nga rin, almost 100 people came to pray. And then this building
was built. Praise the Lord! Hallelujah! Mengon ang board wa matay kwarta. Apa na atong Dios nga din atong gilagaran. Gamhana siya, nothing is too difficult for Him. Karon mga kaigsunan ako na kita nga kon kita maghiusa. Kining atong missions, this is part of our church. Mana gani ang awit na gayon, atong nadunggan ang tawag sa Dios, dadon mo ang suga. There is that call in Acts chapter 16, verses 6 to 10. Mao kani ang second missionary journey ni Apostol Pablo. Akong basahon nagingon. Unya didto sila miagi sa kayutaan sa Phrygia o sa Galatia. Sanglit gididaan man sila sa Espiritu sa pagmantala sa pulong didto sa Asia. Verse 7 sa Acts chapter 16. O sa pagyabot na nila sa atbang sa Misya, sila nangadto unta sa Bitanya apan wala sila tuguti sa Espiritu. Tungod nini sila milugsong ngadto sa Troas, agi sa kayutaan sa Mesiya, o dito o sa kapananaon mipakita kang Apostol Pablo sa takna sa gagabion, o iya kining nakita, versikulo 9 nagingon, o sa katao nga taga Macedonia, nagtindog o kaniya nangamuyo siya nga nagingon. O mari ka sa Macedonia o tabangi kami. Sa in English nagingon, come over and help us. Verse 10, o sa pagkakita niya sa pananaon sa Apostol Pablo, mingon ang Biblia, diha-diha ng limbaso. In the English word, it said, endeavored. Nagpasabot nga, why langan-langan, mibarog, mitindog, o milakaw ng limbaso. Kay ilang nasabot, nga gitawag kami sa Dios aron pagmantala sa maayong balita ngadto kanila. Sa dihang nagdako ko, naka-istorya na sa mga missionaryo in the early days sa Free Methodism. Walter Grosbeck, the Strutkers, Slassers, o guban pa. Mingon sila nako, labi na si Walter Grosbeck, mingon siya, Jim, sa dihang gipapahawa mi in 1949 dito sa China, tungod kay ang China nito nga panahon gigamhana sa mga komunista, ang tanan nga mga misyonaryo gi-expelled, papaulio na ngadto sa Amerika. Og mingon siya, I thought kaingon nako og mao na to ang katapusan nga buluhaton sa Free Methodist Church nga mubalik nami sa Amerika. Apan dunay tawag sa Pilipinas. Dunay tawag sa Pilipinas. Deep within, sulod na sa kong kiladman, may add to me sa why okon-okon sa why pagduwa-duwa. Pag-abot namo sa Manila, mingon siya, doon ay grupo na nga gitawag nila o nga nagsabot na gibahin-bahina ang Pilipinas sa committee agreement nga mga Baptist dito sa Visayas, ang Manila, mauni nga grupo, ang uban nga mauni mga grupo, mingon sila na online lugar sa Pilipinas nga wapagoy mga nagwali dito. Dito sa Agusan del Sur. Tingali sa ilang unahuna, grabe kahilit. Mingon si Walter Grosbeck, in those days, Jim, wabot usahay og napulo kaadlaw, gikan sa butuan, paingon ngadto sa bunawan. Kay ngano, mag-agimi diha sa Agusan River, kay wala pa'y highway. Apan mingon siya, wala namo kinibaliha tungod kay dunay tawag sa Dios. The same is true, mga kaigsunan, in the time of Apostle Paul, sa niyang iyang nakita ang pananaon, nga doon ay tao nga din nagbarog,
Og mingon, come over and help us. Og mari kamo, og tabangi kami. Nga kami aron kami makaila sa pulong sa Ginoo. Kining suga nga diin atong gidala, dili atong suga, dili atong kahayag. Kahayag gikan sa Ginoo. Amen. Iyang kahayag ang atong imantala, dili ang atong kinaiya, dili ang atong mga kinabuhi, kundili ang ebanghelyo, ang awit na gayon, pangayoon ta ang grasya ni Jesus sa pagsangyaw niya. Tinuod, grasya ra gyud, espiritu ra gyud sa Ginoo ang makakabig natong tanan. Mag-unsa man ang atong kahayag kung way tabang gikan sa Dios. Usay matingala ta nga bisan unsaon nato paghago niya na nga panimalay in the lifetime of Apostle Paul. Doon ay daghan nga mga na-convert. Doon ay daghan nga din na kaila sa Ginoo. Apan doon na po'y daghan nga din. Wa sila, nagdumili sila sa pagdawat sa pulong sa Ginoo. Ug salamat sa mga tao nga din na kaila sa Ginoo. Pinagi sa kahayag ang Biblia tungod kay doon ay tao nga din naghago, nagsunod sa sugo sa Dios nga ikaw gako aniya karon ini nga dapit nagsimba sa atong buhi nga Dios ngano tungod sa grasya sa Ginoo. Dili na ko malimtan nga dunay panahon one time in the General Conference sa North America nagtambong ko sa World Missions. Gamay lamang ang Fermi Research kaniadto. Apan sa dihang nagtambong ko nining panahon sa pagsaulog sa gamay lamang nga countries nga diyan nagrepresentado na mga Africans, doon ay mga Chinese, doon ay mga usa lamang ka Pilipino, I was one dito. Unya, panahon sa missions gathering, nagtaho ang gikan sa Africa. Kalit lamang siya og tindog, diha sa teliwala, og mingon siya, salamat sa North America nga nagpadala og mga misyonaryo dito nini nga dapit. Nga bisan tuod layo, apan, ila kining gihaguan, aron kami makaila sa Ginoo. Unya, nagsugod siya sa pagkanta, ingon nini, all over the world, the Spirit is moving. All over the world as the Spirit said it would be. Grabe, ang iyang tingog nagreverberate dihan ini mga dingding. Og ako nakita ang makatauhan ato nga dapit nagbarong natingala sa gahom sa Dios. Nga din ang pulong sa Ginoo ang kahayag miabot ni ini nga dapit pinaagi sa balaan nga espiritu, pinaagi sa iyang grasya. Mga kaigsoonan ni atan ini kabuntagon ngano tungod kay dunay mga tao nga din naghago alang sa imong kalwasan pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Matthew chapter 24 verse 14 nagaingon, and this gospel of the kingdom shall be preached into the whole world as a testimony to all nations, and then the end will come. O kining maayong balita, mahitungod sa gingharian sa Dios, igawali ninyo ngadto sa tibuok kalibutan, ingon nga pagmamatuod sa kamatuoran sa Dios, unya moabot ang katapusan. Salamat kay wa pa maabot ang katapusan, nakaila na ta sa Ginoo og ang Dios naghatag kanato nini nga tahas karon nga mahimutang suga ngadto sa mga tao nga dinanaa sa kangitnit. Ang tahas sa atong mga sa ako nga henerasyon, ang ako maginikanan nakaila sa Ginoo, ilang gipasa kanamo sila wa na. Humana ang ilang tahas. Karon ang akong tahas mao ang akong pagpahayag niya na nga suga, pagpasidlak ngadto sa akong panimalay, ngadto sa akong makabataan. Now that I have a privilege ngadto sa akong mga apo, akong gisultihan sila
mahitungod sa pagkamaayo sa Dios. Akong gisultihan sila na nang kinabuhing walay katapusan. Akong gisultihan sila nga nini nga kinabuhi lumalabay lamang ug dunay dapit nga dinhi ang gitagan alang kanatong tanan kung kita magkahiusa nga mga lagad sa Ginoo. Wa ko may balok kanusa mahuman ang akong tahas. Apan ako nang gisubdan sa pagmantala ang kamay sa Dios niini nga panimalay. Ang akong pagampong nga human niini nga kinabuhi sa ilang henerasyon, ilang mapahayag, ilang makapasidlak, ilang ma-spread ang influence sa Ginoo ngadto sa ilang henerasyon. Nindot kaayo karon nga panahon mga kaigsoonan kay digital media na ang gigamit daghan na gayod ang makaila sa Ginoo. Mingon gani sila kini nga panahon daghan ang nakadungog mahitungod sa face mask, face shields, COVID-19, vaccination. Pero ang pulong sa Dios, kagahapon sa report sa pastors meeting about missions, doon na pa'y 3.2 billion people nga wala pa makaila sa Ginoo. Kinsa man ang magdala niini ngadto kanila. Diba ang pulong sa Ginoo, how beautiful are the feet of those who will go. Unsao man nila pagkadungog sa pulong sa Ginoo kung why mo adto. Unsao man nila paglakaw kung why mo suporta. Tingali ang Dios, wa man magtawag ka na itong mahimutang tanan ng mga misyonaryo. Doon ay pipila lamang. Si Lostrom, mingon siya niya itong unang Domingo, nga kitang tanan, dili gitawag, ingon nga mga missionary, we do not have that opportunity. Apan tanan ka nato, dunay kay gayunan, nga mapahayag nato ang suga, ngadto sa atong gitrabahoan, maestra man ka, businessman man ka, negosyante man ka, whatever your work, shine. Pasigaa ang suga ni Kristo. Diya sa atong bulletin ang cover, importante nga verse, atong dunganan sa pagbasa. Na inyong mga bulletin, palihog atong dunganan sa pagbasa. Sige, read. Pasigaa. Praise the Lord. Shine. Simply, ipahayag ang imong kinabuhi. Kumusta man ang atong kinabuhi karon? Nahimo batang kahayag ngadto sa uban, ngadto na sa kangitngit? Kung wala pa, mag-ampo ta ngadto sa Ginoo kay ang pag-ampo. Donay dakong kahimuan. Si Ma'am Shara Castino maghahatag sa iyang testimonyo kung unsa kamayo ang Dios sa iyang kinabuhi samtang nagtuon sila may tungod niining kairos labi na niining pagpalapad pa sa kausa sa Ginoo. Ang akong pagampo nga dili lamang niining panahon that we will be aware nga kanang mahibalo ta ba sa missions kundili kung ang Dios nagtawag nimo, tubaga siya. Kung dili ka makalakaw, makatabang ta pinaagi sa paghatag, makatabang ta pinaagi sa pagampo, o makatabang ta pinaagi sa pagtinabangay alang sa dako pang buluaton sa atong missions endeavor. Busa mga kaingsunan, ang maayong balita atong isangyaw ngadto sa uban, dalaygon ang Dios.
No, I was one of the participants of Youth Kairos course held last June 29 to July 2, 2021. So I praise God for your generosity. I'll give you a little throwback of myself. So back then, wagid ko'y interest sa mission, no, sa akong prayer, sa akong finances, wagid na apil ang mission. So bisan na Christian ako, kanang wala gid gihapon, dili gihapon sold out ang mission sa ako ba. Kanang pag makabasa na ako sa Bible o kanang giingon ni sa Lord dito na share the gospel and proclaim the good news to all nations. Magyud ang giingon dito ano anak ko nga Lord unsaon di na oy kalisod ba ana no di lang gid ko ana Lord kanang lahi ra ako Lord. So nakontento na kaayo ko sa akong life because I am thinking na kanang I am already saved. No, okay na ko sa akong life, Lord, na ana to. So, one day, I was invited by Nico to join a Youth Kairos. And I believe it was the perfect time, the perfect date, and a perfect venue set and prepared by God. And Youth Kairos is a life-changing and eye-opener kind of event. No, it taught me to look beyond the boundaries. I found out that there are billions of people nga ganang wala pa gid sila relasyon sa Ginoo, billions of people nga wala gid sila kadungog sa name ni Jesus. No, pagpangutan-on sila o kinsa day si Jesus, wala sila kabalo, kinsa day na siya. So billions of people nga namatay na lang sila nga wala gihapon sila kabaton sa salvation ni Lord. And there are also many Christians who were persecuted because they bring the name of Jesus Christ as their Lord and personal Savior. And upon hearing that and knowing that, it was so devastating. And the course also taught me to care for the unreached people groups and persecuted Christians, to pray for the missions and the missionaries. So our story does not end once we are saved. Our salvation has a great purpose for the expansion of God's kingdom. We are saved to serve, and we are reconciled to do the ministry of reconciliation. Okay, so Jesus loves you too, but not just you. He also loves other nations too. So don't worry, because there are so many ways to take part in God's mission. If you can't go, you can send, or you can mobilize. If you can send, you can give. If you can't give, you can pray. So daghan kaayo ways. And our money, our prayers, and our work for the kingdom of God will not be in vain. Dili gyud na siya mahimugawang, dili na siya masayang. And I hope and I pray nga ato gyud giapil ang mission sa atong prayers, sa atong finances, and even sa atong work, because mission is not just a month celebration, it's not just a program, it is a part of our daily lives. So to God be all the glory and honor. Thank you. Kinabuhi ko, simbahan ka.
Salamat kami Ginoo karon nga buntag sa imong presensya, sa among taliwala. Salamat sa imong mga pulong nga among nabati. Salamat usab sa mensahe sa awit nga among ginaawit aron sa pagpadayag sa among paghigugma nga kanimo. Salamat usab Ginoo sa imong mga anak Lord nga niya karon. Salamat nga ilang gibiyaan una ang ilang panimalay, ang ilang mga trabaho, kung ilang ikaw giuna karong buntag sa pagsimba. Ang among pag-ampo, itugot ni ikaw usab magauna sa among mga paghangyo kanimo. Padan ikaw pagpanalangin sa among tagsa ka mga panimalay, sa among tagsa ka mga trabaho, ikaw magapanalangin kanamo, labi na magapanalangin ikaw sa among simbahan o sa mga kasimbahanan nga nagadayig kanimo. Nagapasalamat kami sa imong presensya karong buntag, Lord. Nagahangyo kami nga panalangini ang matag usa kanamo gikan sa mga kabataan nga naa sa mga panimalay, mga batan-on, mga hamtong ug mga tigulan. Bukusa kami sa panalangin. Bisan pa Ginoo sa muadto kami sa mga Sunday school karong buntag. Dasiga kami sa pagdugang pa sa pagtuon sa imong mga pulong. Bisan pa sa mga panggawas kami karong buntag, iatud kami sa mga tagsa-tagsa ng mga panimalay nga walay mga kakulian, tabuni kami sa imong mga paku karong simanaha, nga walay usa ka namo mawala, o pabalika kami sa sunod Domingo, aron sa pagsimba o pagdaig na pod kanimo. Dalaygon ka Ginoo karong nga buntag. Dawata ang panalangin, karon ang gugma sa Dios nga amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, magauban ka natong tanan, gikan karon ug hangtod sa way katapusan. Amen. Amen. Mayong buntag sa tanan.